Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Samtang nagsulti sila si Wilma ug Aling, nibagting ang telepono. Ug dihang gitubag kini ni Wilma, si Vic ang mitawag ug may gustong pakisultihan ang iyang mga anak. Masukanon ang tingog nini nga nagmando sa iyang asawa. Ako rin may tawag nila day ha, kung mahuman akong init rig sudan. Unahon lang na ako prito ag isda, kay ganahan ka man ka ha. I-microwave na lang ang sudan sa mga bata na. Ay, kas ko rin taday. Inito na gudin ako. Oh, tubag telepono ni mo barihog, importante kay ngali na. Tubag Sige. Hello? Padulang ako mga anak. Pag-isulti ko. Vic, nakita ko ang sakyanan ganiha. Ug uwa ka mo dayon. Ngano? Dili ko interesado mag-isulti ni mo ni Higayon. Padulang mga bata. Victor, kita ni magsulti please. Daghan ko gusto ikasulti ni mo. Hatagi ko kay kayon. Usa ka magsultihan. Nga dili ko interesado. Padulang ng mga bata. Dili, paminawaon ako. Wa ko'y angayng paminaw ni mo. Vic, kadiyot lang. Hello? Dito ako. Unfair ka kaayo, Vic. Ang imarang side mo, igihatagan ni mo og pili. Dili ka makatarungan nun. Day, si Sir Becca to. Unang, ugot yun siya maminaw na ako. Nganong nanawag man? Ang mga bata ra mo iyang tuyo na ang mahangyo ko nga magkasulti, be, pero wag yun dihatag yung kikayo nang. Naagihapon siya sa kasuko ni mo. Ug ang hinungdan, tungod kay may paswabe sa utok nga nakasala ka. Kung ingon naman lang yun ni Idi ang gusto niyang mahitabo sa mong pagpuyo. Magkiksulti unta siya na ko nang. Ako rin ang gipakasa. Og sa iyang gibuhat karon. Huwag gani siya makabati na ako nga misutya niya. Unfair kay siya nang dili siya makatarungan nun. Muli manggayod ka siya din sa inyong kaugalingon. Mauna-una naghigayon na nga magkasulti mo. Sultihi sa imog na hibawaan, bahin niya. Nga may karelasyon siya. Pero kahiday. Kaysa imog bahin, wala manggayod ka makasala. Dili day. Nagsilos lamang tuoy ni Sir Chito tungkol sa kipanulti sa gigsuon. Dili ba? Araw na ko sa kong kwarto nang. Labad na nga kong Alangan. Kulangan ka mas pahulay. Kuwang stulog. Day, ayagay padas ka guol. Mahusa na lagi mo si Sir. Kunian na si Dinis Balay. Sige nang. Araw na ko sa kwarto. Sige, Day. Ay, pastilan. Wala ka na sa binuon ko. Ginganan na ba ako ni Sir o konsentidor? Dili pa lang kumaluing day, Wilma. O sa mga bata. Maayo na lang untang ipaulis buhon. Si Vic, nanaog di ay. Babe! Babe, din ka? Babe. Nagpaload ko. Nautan ko load. Si mama na lang unti ikipamalihog ni mo. Nakatuhog siya. Di mayong tugawon. Ako lang unta to. Labi na dili mayong ikaw. Bugat na ba ang gidani mo? Bugat na si baby. Betaw, no? Pero buyag lang. Tuod, babe. Giandam ko na ang dadunan mo ugma si biyahe. Check up lang yatag usab, ha? Basin og may kuwang ba? Mga kinalanon lang dadon ko. Nga igurang madaha. Tanawa lang, good. Basin yung may kuwang. O yan lang na. Igo kong panahon. Tara sa kwarto, babe. Hibaw na ko stuyo mo. May kinahibaw ka. Dali, babe. Uy! Babe, bugat ako, uy!
O karon, kinahanglan nga pangunayan ko yun ang paghatod og kuha sa akong mga anak. Kay tingali pugson sila sa pagdaha sa ilang amahan. Ang telepono. Kinsa ka ang nanawag? Si Vika. May paway na tingali sinangaling. Hello? Unsa may sana ko, Will? Nga gilikyan mo ko nimo. Oh. Nag-ilis kag number. Mao nga huwag ko makakontak nimo. Will, please. Ay kog ingnan niini. Please. Kiingnan ta na ka. Ay nakugsamo ka. Gusto na ko magmalinawon, Chito. Sabta ko. Samtang wa pa makasabot ang akong mga anak nga nakahimo ko sa ilang amahan. Maluoy ka. Ay nakugsamo ka. I'm sorry, Chito. Sorry. Dili ni mahimo, Wilma. Sa ingon lang ni ini kasayon nga likayan ko nimo. Dili mahimo. Ugma, magkita ta. Babe. Babe, pagmata na. Babe. Sa oras ha, babe. Alas 10 ang imong flight. Kinahanglan nga, 2 ka oras ang allowance nimo. Tuwa ka na sa airport. Naibaw ko, misis. Kiso na, babe. Ikaw, good. Kaligo na ka. Aron fresco ang lawas nimo. Giandam ko ng isuloob mo. Thank you, babe. You're welcome. Sige na. Kinag-andam na ba si mama sa tong pamahaw? Human mo kaligo, mag-breakfast na. Ako hatod sa mga bata nang... Oh, sige day. Aron mag-ati man lang sa ko din sa bahay. Ati man naman ako mga tanom. Dagan nagsaha ang gipalit na akong masitas. Nindot na ba kay buwak? Ndang, ayog sultihang mga bata sa mong gipanagsultihan sa ilang amahan, ha? Ay, dili day, oy. Dili gid ko mohisgot anak sa mga bata. Pero katong ginganan kong sero, kadungog gayud sila adto. Nang hilak yung tao ng duha. Wa na sila kalibutan sa mga panghitabo nang. Naibalo ko. Ay, kabala ka, day. Tuwa nagduha, day. Ready na to. Waton ko na lang gid sila hangtod nga mahuman sila sa klase nang. Doon na kay gikadlukan, day, no? Nadlok ka. Nga makakita si Sir Beck sa inyong mga anak. Ug agnihon sila nga ato kag sir. Diyan, day, no? Mao. Oy, nang. Di ko gustong kanunay siyang magpaduol sa mga bata. Kay tingali kung sa iyang ipanaltin ni Lindo ng Glena. Ay, kasabot na sila, day, oy. Nga nagsilos lang kayo na si Sir, diha nimo. Siluso man kung naglagamahan. Sige nang, kuhaon akong 2 kapayong kay tingali mag-uwan. Dito, da. Murog laig panahon. Ang dakong payong na mo'y dadaday. Kisa man doon nang. Susihon ako, day. Lantaon ako dili stress. Ay, day! Si Sir Chito! Timing nga ni Asya, day. Kay niyo maglangit, oh. Kaunon. Padayonon ako si day. Ha? Para kung padayonon. Ang mga bata manggigihapit, ana. Timing ka ay kay muulan, oh. Muulan tingali ron. Mama, eto na mi si Yaya, oy. Wa pala kita mag-ilis, Yaya. Ay, si mama ninyo gumato degli na. Og nana Sir Chito, kamu gigihapit na ala. Niya si Tito? Glena, nak. Nag-text pa si Jennifer na ko, ma. Isumbong siya na ko nga si uncle ko na niya. Hupog kayo gabi eh. Ha? Sige man mag-text sa nay ni Jennifer, ma. At doon ako si Tito, ha? Ayaw gani una, Glena. May lain tingali ng tuyo. Dili kita ang gihapit ni Ana. Ay, mga bata, giday ay. Hiba, bitaw ta nga, maghihuna-unaon kay na si Sir Chito. Ay, una ko kanaog, ma. Yaya, please. Ikuha ko sa kumbag, Yaya, ha? Manaog na ko, ma, ha? Kuya, pagdali, oy. Ikuha na to ni Tito Chito. Tanawa, day. Naawa, libay ang imong anak.
Kay dili na mo maglakaw og maghulat pag sakyanan. Ay si Lindon, arion ko day. Nagkain ko makasabot ni siya. Pero ni agad hinuon. Kinahanglang magsulti mi. Bless ko, Tito. Good girl. Kana ko premyo ni mo, iha. Wow, chocolate! Thank you, Tito. Kinsay mo ba ninyo ron? Si mama ni mo o si Yaya? Si Mama. Tito, what is si Jennifer? Kuhaon ta lang siya, gikan din iha. Ayun na. Sakon ko na si mama ni mo ha, o si kuya ni mo. Dinhi lang ka. Naog na si Mama o Kuya, oy, Tito. Ma! Gitagan ko chocolate ni Tito. Thank you, ani Tito, ha? What is chocolate si Mama, Tito? Glenn, ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!